Pre, Oy pre, kintahay og kanang lunopon diri sa kalibutan si Bako. Asa mo mamutapig pre? og ako pre, mukatkat tali kog kahoy. Ikaw pre? May usod ako lango boy. Yang ikaw pre, Ako pre? Sam ka. Adto ko basaw ra ko sa tubig pre. Pre, katong face to face pa sa una sa eskwelahan pre. Unsa may buhaton ninyo ang mga bagag kabuang ninyo sa una? aw. Ako pre, Mo ah. manundog ra kog awang katapad pre. Ikaw pre? Ikaw, Nagor kog baga sa eskwelahan. ikaw pre. Ako pre? Ato sa ilang lamisa pre. Unsa man ka? Manglili og panty. Ikaw, nara mo na mo diyan, di tagbag og pangita ninyo. Nami kanday. Dito. Kamu ba? Kumusod do? Mabaway pa mere. Panawas yung taon po mo eh. Bahuan yung ilok eh. Saan? Kisa may bahong ilok yung dyan. Unsa day? Isam na ba? Ato ni ako kay bago ko isod. Bukan. Ilok eh. Piste ako mandi ay po. Terus aga ta mo. Bas mo dai. Karon ko na. Sometime.